Buktay! Kisa na, Sarge? Unang ka mo, dapat dili mo mapaander yung asawa. Asabot mo! Sarge? Sarge! Ulit ka pa nga na. Ganina na kagisugo ko. Asa naman kulay ka? Iduote ko, murunda ko sa palibot, masinarap yung mga adik-adik. Akong gisugo na po sa mo ha. Di na po ni mo tumanap. Bantay ka sa ako aron. Mang, isip sundalo, Mang. Mukinahanglan ko murunda. Kay base dyan yung mga adik-adik dire. Dah, paisog-isog po ka. Mura po kagisog. Ay, murag isok ko, di mo ko pagkalalaki ba? Usa man? Tabutan ka? Musukol na ka sa ako ha? Musukol ka? Ay, dili man, Mang. Ako ingon ba nga, murunda na ko ba? Kay mo duty pa ko. Pagdalik-balik ha, bantay lang ka sa kuha. Murag mingaw ni lugara. Murag wa siguro yung adik-adik dire. Patay si Sarge! Hoy, brother! Nagunsama ka niya! Sarge! Tisa. Ano nagiwiwi man ba ni? Sarge! May buntag! Da! Muna na resulta sa sigig suyop ni mo. Bangag na kakayo. Sarge, inborn eh. Di ni adik-adik. Tay Sara ko, Brad. Kabantay ba ka nga na mga adik-adik dire? Adik-adik, Sarge! Suwaro! Pre, napaka diya. Naaaram ni mga adik-adik dire di ay? Sarge, maunay mga number 1 adik diri ah. Ipusa na. Sige, di magkakadik-adik. Dili, Sarge. Dili. Sige! Situlong ko ni. Sabi ni Sarge ba? Perting yung isuga. Kay mga adik, hadlok siya ha. Hoy, saan na niya? Wala na. Brad, kisa mo ni Brad? Kabalo ba mo? Nga bawal magtapok-tapok dire. Kaya ano, kisa ka? Ano man, ikaw kahit dire? Kasi nakalimot ka, umuha ng teritoryo. Kine, mailhan yun ni nato ron. Kung kinsay isog, si Sarge ba og mga adik? Kaya ano, wak mo kailan ko ha? Oy, mangutahan na ba namin kakailamin ni mo? Kinsa man ka? Tarong-tarong nga mi ha. Kasi nagsalig ka. Kinakida lang nga po, Sel. Wak gede mo kailan kinsa ko. No? Brad, si Sarge na. Si Sarge na ini. Wala milabot. Kinsa mo na siya. Putek kamay mo. Maunay pinakaisog dire. Sakto yung nadungok. Ako'y pinakagahi dire. Aw, ikaw maka pinakagahi dire. Solo yan na to. Duhami, ikaw isa. May problema. Bisan pagpila mo, ako na isa. Pre, unahi pre. Kaya masunod ko. Pagtarong ha! Sir, pasaylo ako, sir. Ikaw may pagtarong. Sukol ka? Ay, Sarge! Pwede naman siguro na ito istoryahan siguro. Ay lang po, Musil. Putik ka maisugag yun ang Sarge, oy. Sa sunod gani, di mo magsukol-sukol ha. Kung wak mo kaila sa inyong ibangga. Sarge, pasensya na kayo ha. Huwag yun may kabalubang, ikaw na yung pinakagahi diri. Nagdahong man, good may Sarge, kami pinakagahi diri. Napamunday ka? Ibutang na sa inyong mga utok ha, na walay laing gahi dire, kundi si Sarge. Kasabot! Sir, yes, sir! Good. Sugod ka ron, under na tamo. Patay! Asawa ni Sarge! Bullshit yung tawanan ni. Asa na po dili adto karon? Ay naara day ka diri ang tawhan na aka ha. Nang hinambog na pug karon ba? Karon pa. Buktay! Kisa na, Sarge! Bullshit ka! Kisugo ta kag palaba, wa ka nang laba. Puti kamay ka, ako'y gusuko-suko, ano mo palaba? Naaba na sundalo ang amang naba. Sarge! Tama niyo, Sarge! Dapat di ka pander sa musawa! Sundalo man ka! Ang tinood ka sundalo, Sarge, never na magpa-under sa asawa! Mao kanino, nagtuo siguro siya under ko niya, apas-apas pa. Bullshit ka ha. Ali pag dire, uli! Maunang ka mo, dapat dili mo magpa-under yung asawa, asabot mo. Ali gabi, uli! Sarge! Sarge! Bullshit ka pa nga na. Ganina na kagisugo ko. Ako may sundalo, ako magipalaba.